Question ni Swerte Party List Representative Arlene Ayon atol sa Committee on Transportation hearing sa Kongreso nitong Marso 11, 2026 ang 2 to 3 weeks no apprehension sa mga motorista. Tagaan usa og pagsabot ang mga malapason sa balaod trapiko nga mga motorista tungod kay matod pa taas kaayo ang presyo sa petrolyo ug ang mga nagunang palaliton daghang naglisod sa panginabuhian. Pwede ba nating no apprehension muna for 2 weeks or 3 weeks for the meantime habang naghihirap yung ating mga tao, habang lubog tayo ngayon sa kahirapan dahil sa sitwasyon natin? Pwede ba yon na may no apprehension, wala munang huli? Pinaagi usab sa iyang social media post, gitagaan o gibugaton ni Ayon ang iyang suhestyon tungod sa common traffic violations nga kasagaran hinungdan sa dakop nga mao ang walay lisensya, expired o walay rehistro ang sakyanan, walay helmet, reckless driving, paggamit og cellphone samtang nagmaniho. Dugang paniya, base sa datos, halos 5 million pesos matag adlaw ang makolekta gikan sa traffic violations sa tibuok nasod. Sa laing bahin, giklaro ni LTO Malaybalay Chief Juntili Gukong atol sa programang Busay Marso 13 nga importante nga ipatuman gihapon ang balaodnon sa trapiko ug pagpahamtang og silot sa malapason o adunay violation sa pagmaniho taliwala sa kapitos sa panahon karon. Kini aron malikayan ang disgrasya ug maprotektahan ang mga motorista ug katawhan. Ang main purpose nato is road safety man, road safety o sa mga tanan nga gagamit sa lalan, dili lang sa mga drivers at sa mga pedestrians. So, apel po lang mga pasahero, mo bitaw, pag naami din sa dalan sa friends, minacheck ginamo ang legality sa siguro. So, if ever ba disgrasya, sa ibayan niya sa pasahero kung makulang disgrasya, may mamatay. Dugang ni Gukong nga mohatag gihapon og konsiderasyon ang ilang buhatan apan kung klaro na kaayo ang violation, kinahanglan kining tagaan og aksyon. Mga katropa, para sa healthy beauty and always looking young and fresh, gamit na sa Clear Skin Beauty Soap alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.